Pagsulob og traditional attire sa mga lumad sa Davao City, giduso. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, giduso sa usa ka konsehal ang pag-obliga sa tanang Davao City LGU employees nga magsuot og indigenous people traditional attire ikausa matag bulan. Nag-viral online ang komento sa usa ka netizen. Human nga gisaway ang suot nga bagubo tagabawa traditional dress ni Vice President Sara Duterte atol sa sona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Daw, cosplay kuno ang suot sa Vice Presidente. Daghan ang mialma, ilabi na ang mga bagubo tagabawa. Ang ubang tribo nasakitan usab. Sumala ni Ata Tribe Deputy Mayor sa Davao City nga si Roel Arthur Autida Jr. Nagpamatuod ra daw kini nga daghan pagyod ang wa pa maedukar labot sa kamahinungdanon sa kultura ug tradisyon sa indigenous people. Sakitan gyud ug medyo na lain ni ato nga mga comment sa atong mga kauban na mga Pilipino. Pero siguro di pud nato sila mabasol kay kulang pa pud sila og kahibalo tungod sa ato ang culture sa Pilipinas, no, sa Pilipino. Siguro ato lang mas mapaabot sila kung unsa gyud ang kultura gyud nato, mga kultura na kalaing tribo diri sa Pilipinas. Busa giduso ni Konsehal Alrayan Alejandre, ang chairperson sa Committee on Tourism, nga mapalapdan ang awareness labot sa mga tribo sa syudad. Iyang giduso ato sa session ang proposed ordinance nga mag-obliga sa mga empleyado sa lokal nga panggamhanan nga magsuot og IP traditional attire kada unang Lunes sa bulan. I can see this as a good ordinance giving respect to our 11 tribes. Ang question, inspired ba? Authentic? Well, we will deliberate it. Uyon o gikalipay kini sa mga indigenous people. Usa na diha si Sama Deputy Mayor Estrellita Tanjili Mahamud. Pare-pareho lang tayong tao ba, di ba? Ang blood natin pare-pareho pula. So dapat magrespeto rin sila. Sumala sa konsehal, gipahimangnuan usab nila ang mga partisipante sa kadayawan nga mogamit og mga traditional nga suot sa tribo nga mukuha og special permit o certification. Sanglit kinahanglan nga mananghid pa sa mga IP leaders una kini gamiton subay sa pagtuman sa ordinansa sa Davao City. Na-brought up ko yan kakahapon sa meeting that if you're representing the 11 tribes in Davao, there should be a certification coming from the tribal leader or from the deputy mayor that okay lang na ipagamit ang kanang design, no, for the performance sa atuang hindak-hindak. So ang punto lamang gud diha before with the deputy mayors, dili lang basta-basta na magamit or tama ang pagkasuot, tama ang design sa pag-represent sa atuang mga IP. Atol sa sona sa Pangulo, gawas kang Vice President Inday Sara nga misuot sa traditional attire sa tribo nga hinuluman kuno kang Bay Cheryl Anino, ang Deputy Mayor sa Tagabawa Tribe sa Davao City, ang asawa ni kanhi Cabinet Secretary ug kasamtangang Civil Service Commission Chair Carlo Nograles nga si Margal Nograles nagsuot sab og hand-woven Filipiniana terno sa Maguindanaoan Tribe sa South Cotabato o giadornohan og beads sa Tiboli Tribe sa Lake Cebu. Samtang si Maguindanao 1st District Representative Bay Dimple Mastora misulob sab og inaul fabric gikan sa Sultan Kudarat, Maguindanao agig pagpasigarbo sa ilahang kultura. Sumala ni Councilor Alrayan Alejandre nga ang nasangpit nga proposed ordinance sa Davao City i-refer pa niya sa ubang mga committee basama sa Committee on Education ug Committee on Indigenous People. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.